jing siya. Apa kali kung ta? Melari ban penilam am. Mepat mesim kebupan ban. Ya. Pila yu iam ke pertes ni umta. Sipang layo semua banyak berusak klau. Sipang malaya berusak nistai. Pasyumit pertay bentate sa parlok ne sabit kalok ne. Narapi siya hukta tayo siyan kalade ya kaya ba pinhap na siya. Ngala kumbakala bat urik ngatip ba uluk jonga uit nga Oh siyan, day mga tang ba. Am day pat mga bukan ka. ngam nang syuban am da kumbuy pat ngamar ngala bakalan